Nabulabog ang mga residente sa sentro sa Tipo-Tipo, Basilan Province, Martes sa buntag. Diyang nagbinayluay og bala ang pwersa sa gobyerno, batok sa mga armado nga gingong gisuportahan sa pwersa sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Sumala ni Mayor Tong Istarul, kagabi gihimo ang negosasyon sa Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities kauban ang provincial government ug ni Commander Rajan o grupo sa nagkainitay. Apan, walay nahimong positibong resulta. Matod ni Basilan Governor Mujib Hataman, padayon nilang ginamonitor ang sitwasyon sa Tipo-Tipo human ma-report ang tensyon sa lugar. Nakikpulong na sab sila sa nagkadaiyang sektor, lakip ang kasundaluhan, kapulisan ug mga lokal nga lider aron maisgutan ang laka nga dapat himuon aron maundang ang tensyon ug mamintinar ang kalinaw. Nakikalayo na sab ang gobernador, kang Commander Rajan ug Commander Hood ug Commander Hood Limaya sa MILF kauban ang labaw sa Local Committee on the Cessation of Hostilities aron awhagon ang ilang mga kauban sa kalihukan nga magpabiling kalmado samtang padayon nga ginapangita ang hustisya. Sa kasamtangan, ginahulat pa ang resulta sa pagigpulong gikan sa MILF. Nanawagan si Hataman sa mga residente sa Tipo-Tipo na magpabiling kalmado ug makikinabangay sa mga otoridad alang sa kalinaw ug kaluwasan sa tanan. Temporaryong naundang ang enkwentro dihang mibundang ang kusog nga ulan. Allahu Akbar. Ngangkat bigyo boy, ngangkat bigyo. Pasado alas 2 Martes sa hapon, subling nagkatensyon og balik sa lugar. Sumala sa 101st Infantry Brigade Philippine Army, clan feud, Conrido-related violence, tali sa duha ka lokal nga partido ang ugat hinungdan sa giyera. Daling gisuspende ang mga klase ug trabaho sa lugar tungod sa nitabong engkwentro. Nagdeploy na og tropa sa mga sundalo aron sa pagmintinar sa kalinaw ug kapsay sa Tipo-Tipo. Sa gipagawas nga statement sa Armed Forces of the Philippines, under control na nila ang sitwasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.